Maayong adlaw mga bata, ug karon maminaw kita sa usa ka sugilanon. Ang uluhan sa atong sugilanon mao ang gigikanan sa baki. Ang gigikanan sa baki, asa ka di ay gikan ang baki? Nganong aduna man kitay baki? Sige, ato na siyang masabtan sa diani nga sugilanon. Ang gigikanan sa baki, illustrated by Miss Shena C.H. Niadtong unang panahon, adunay batang babayi nga ginganlan og Becky. Unsay pangalan sa bata? Becky. Becky ang pangalan sa bata nga babayi. Si Becky maanyag o gwapa kuno si Becky, apan maldita nga bata. Mahilig si Becky sa dula. Ganahan si Becky mag dula-dula. Niduol ang bating nawong ug bulingit nga batang babayi. Unya si Becky nasuko sa bata ug iya kining gituklod. Nihilak ang bata ug nilakaw palayo nila. Ala, kabad kaayo ni Becky, maldita man siya. Una ako ning duol nga bata nga kanang maot, bulingit, hugaw kitaon, so dili ganahan si Becky niya. Mao to gituklod ni Becky ang bata mo to ni hilak ug nipalayo sa ilaha. Sa pag-uli ni Becky, kalit lang nikilat og nahimo siyang baki. Pag-uli ni Becky sa ilang balay, ning kidlat unya nahimo siyang baki. Sukad ni adto, didto pa sila nakakita og usa ka nilalang sa hayop nga baki. Moto ilang pinakauna nga nakakita og baki. Kinsa ang bata sa sugilanon? Kinsa ang bata sa sugilanon? Letter A, Betty. Letter B, si Becky. Kinsa ang bata sa sugilanon? Si Betty or si Becky? A or B? Si Becky. Si Becky ang bata sa atong sugilanon. Buutan ba nga bata si Becky? A, oo. B, dili. Gibuutan ba kahato si Becky sa atong sugilanon? Oo or dili? B, dili. Dili buutan ngadto si Becky. Sakto ba nga magminaldita? Sakto ba nga magminaldita? Di ba maldita ngadto si Becky? Sakto ba kahato nga magminaldita? Letter A, oo. Letter B, dili. Sakto ba nga magminaldita? Oo or dili? Very good. Letter B, dili. Dili sakto nga magminaldita. Nahimong unsa nga hayop si Becky? Nahimong unsa nga hayop si Becky? Letter A, nahimo siyang baki. Letter B, nahimo siyang baka. Okay. Nahimong unsa nga hayop si Becky? Baki o baka? Very good. Nahimo siyang baki. Dapat di ay dili kita magminaldita. Dapat magbinuutan ta. Dili na to awayon ang atong mga classmate, atong silingan, atong mga kaduwa. Kay badaw mapariha ta kay Becky nga nahimong baki. So nang hinaot ko nga, doon na kamoy nakatunan. Daghang salamat!